class, atong mailan karon kung kinsa ang talent show na ibangga nato sa matag region. Alright? Oh, kalimuan sa usa ka hubog. Ang batang buutan. Garbo sa ginikanan. Sa sugo, dili mutuman. Labi na di ta sa ulan. Alphan Bayo. Wow. Ako magic fire. May ikaw na ko na. One, One, two, two, Oh, sir, kabalo ko ba nga yung amana mo, sir? Sige, suwayi ko no, kay mana tong silot. Amana mo sa sulong. Ani ako sa Cebu. Nadakpan sa curfew. Kabangi ko ninyo. Okay ka lang. Okay kayo. okay class, atong mailan karon kung kinsa ang talent show na ibangga nato sa matag region, no? Atong magsugod ta sa atong magawitay o unsa niyang talent, akong ihatag ni Ben Tumbling. Pakpak mga class. Okay, are Ben Tumbling? Come to the tunga. Okay class, akong ihatag ni Ben Tumbling sa usa ka awit na kanta. Tarang Mike? Alright? Oh, kalimuan sa usa ka hubog. Kay tula ko'y kasakit. Kasakit daw sa ikamatay. Akong sampiton ang langit. Intaw nagmahal. Ako nagilakog nagabangutan sa kasakit na hinglabya. Kaysa gugma kong gibudian o gipasagdalan. Intaw lay. Oh, okay, mao ka to ang first contestant na si Ben Tumbling, no? Kasakit. Okay, nindot ba yung talent din, no? Kasakit, no? Na naay ka to katawa. Bisag na sakit, nagsig katawa. Para. Okay, salamat Ben Tumbling. The next contestant, anita ni Patoy. Sige, mga nindot niya akong mga pupils, no? O Patoy, paghinay Patoy. Okay, mauni atong ikadong contestant, mao si Patoy. Unsay kanta Patoy? Balak o unsa man? Okay, si Patoy karon mo balak akong ihatag ang microphone ni Patoy. ang batang buutan. Wow. Ang batang buutan. Garbo sa ginikanan. Sa sugo, dili mutuman. Labi na di ta sa ulan. Alphan Bayo. Wow. Okay, mga gandong balak to ni Patoy, ang batang buutan, dili masugo, no? Ingay kayo, Patoy. Salamat Patoy, dili ka masugo sa imong balak. Okay, lahi na sa atong sugatong. Ang kinakusgan na contestant. Contestant number 3, si Mang Kanor. Pakpak! Ikay Mang Kanor, Sir. kanta, balak, drama. Magic lang mo, sir, ay. Unsa? Magic lang. Magic? Okay, nasa magic. Si Mang Kanor, ihatag ang mic, de. Ayun natin, kay. Okay. Masunog kita, sir. Ang mic? Okay, mag-magic ka. Ang mga talented. Pakpak, sir. Pakpak mo, pakpak! Ako magic fire. May ikaw na ko na. Dito, itali ni Mang Kanor. Right, gini, mauni, bangga.
Banggas poste. Sir, mo ni kaduhan akong talent, sir. Yes, yes. Kaduhan magic. Okay, papel ni siya niya, may mo nag-apro papel. Sakit ka po. Oh. Bakpaki ko niyo, bakpaki. Bakpak patro. Bakpatro. Oh! Lah! At, okay. Mo ni siya, ang papel, gibong papel. Okay. Kapadagan ni siya magic. Nay magic legs. Tarang magic. Oh, yan. Ay, sarap. Magic sarap. Pakpak. Oh, Sir! Hikog ka, Noy. Oh, mo ni siya, sir. Magic hikog, sir. Magic hikog. Oh, ikatulong akong talent to magic, sir. Talim siya. Oh, nawa, sir, ha? Oh. Oh. Oh, ha? Oh. Oh. Lah. Magic hikog, gina siya, sir. Pag sure diyan na yun, basta Lagi. makabayad ko ni mo. Na, patay. Lalay. Patay, gini magic hikog ko ni sir. Kana. Kung ano'y. Mo ni gitawag magic hikog. Noy. Pag sure ay. Oh. Magic hikog, di siya. Count 1, 2, 3, sir. 1, 2, 3. Hala. Okay, okay, sir. Talintin. Si Bangga ka kay Bangga. Ato ni Bangga. Oo. Ikaw pa to kung magic, sir. Oh, ikaw, pulpes, magic, pulpes. Oh, mo ni siya, sir. Ikaw Oh, pa. magic panyo niya siya, sir. Magic panyo. Oh, niya ko ning magtangon. Apa nyo? Oh. Ah, Okay, tayo kumain, sir, ha? oh. Oh. Oops. Aptikan yung mga mata, sir, ha? Battery update. Oh, kaya aptik ang kamot sa magician. Oops. Oh. Lah, gisod. Gisod na siya, sir. Ano, Sa ha? kamot, oh. Ha? Tawa ba yun? Oh, tutukan. 1, 2, 3, 4. Clap your hands, clap your hands. Sa mo to, Noy. Ano, one time? Wow. Balik pa to, balik. Dili na kayo. One time naman, sir. One time na. Sige, pwede, sir. Balik, sir. Balik, sir. Yeah. Okay, naila na to ang tulog ka mga talented sa akong estudyante. Kung napilian ako karon na atong ibangga sa maong talent. Una, ako sa'y pailangilang una, si Ben Tambling, si Katoy, si Mang Kanor. Okay, sir. Ang number 1 na makadaog sa atong talent show, si Mang Kanor! Okay, kini kinadaog si Mang Kanor, unsay kasulti ni mo no? Sir. Oh, Ako man na champion, sir. oh. Napay kantay, dalit na ko ninyo, sir. Idalit na mo. Okay, champion Okay. ko. Atong kanta na idalit ni Mang Kanor. Okay, Kanta. Sige, sir. Kanta na. Jumbo hotdog, di makabukog, di makabukog, di makabukog. Jumbo hotdog, di makabukog, dili makabukog, kay wa man ni bukog. Jumbo hotdog, di makabukog, di makabusog, di makabusog. Jumbo hotdog, di makabusog, dili makabusog. Kay puto, bras liog. 2 plus 1 equals 2. 2 plus 2, 22. 2 plus 4, noy Victor. Doblehin ang it, tayo'y magutsotso. Gutsotso, gutsotso, gutsotso na magutsotso. Gutsotso, isisize ang tanan. Yeah! Sakit gasi karon ni sir. Kalipit ako eh. Ba't mo? Oh, saan ka? Oh, Oh sir, ilan ko pagsingot ni mo? usa ko kay estudyante sir. Usa ka kay estudyante? Oo sir. Kasayo ba ni mo ni Anhe na manguli naman me? Ay lagi ko sir kay layo pa kayo nga mo sir tapos bukid. Tungason pa kayo. Nya? Ya, karon, na mauni karon na nakabasa mo gani ko gikan pa ko sa bukid. Amo na sakto estudyante.
Ani kamutan ko sir nga makasud ko sa imuhang unang klase ya karon ya. Pasaylo ako sir, naligid ko sir. Oh, sige, gipasaylo ta ka. Ang ulo mapyukit. Classmate din ninyo. Oh. May classmate. Ay. Di ka sa bukid sa mountain. Ang bukid na mountain. Olo, gikan pa ko Kung sa'yo sa ulo. Olo, gikan pa ko sa bukid sa mountain lo. Ay, paglulo kay classmate Ramo. Classmate ka, oy. Omit. Classmate Ramo. Tuon ako. Pag classmate, naglulo na inong ka. Itong may classmate. Hey, sunod-sunod sa'yo ha. Anila katog eskwelahan. Kana na, aron di ka malit, anhi lang katog sa eskwelahan. Kay kaugma, pohon, eskwela ka, anilang tog ha. Oo. Ano lang to, libre-libre to kang lugar. Oh, yun ba? Tala. Sige. Alam ba nagang lamok, idaan yan. Sige na. Ikaw lang panira di ha kay maestro ba yato? Sige sir, Oh, ako rin. maestro. Guard dire sir ha. Oh, guard ka. Sige, sir. Sige na. At kami ke. Limpyo iti ha. Tog diya. Maestro ba yato? Sige sir. Oh. Ako na tong gipakuandaan dito nga. Oo. Sige. Sige sir, bye sir. Hoy. Siyempre, bunga siya. Sir, Ano ba ang kadre? paabot sa mukha ba, sir? Na maayo. Yung ano na, sir? Ikaw na kang alas 10 na. Kaya sa mga kung Lakpan sa tas oras ron. Pinapag ito kadre. O, sir, paabot sa mukha ba, sir? Wala mamabot, sir. Ayun. Ito na tayo ipatok na. Sir, sama ni, sir. Sama ni mo, sir. Pero ibaw ko kita. Ya. Tagadiin man ka. Nagasulo ko, sir. Ya kabaw baka mga Gio amahan namo. O, sir. Kabalo ko ba nga yung amana mo, sir? Sige, suwayi ko no kay mga natong silot. Amahan mo sa sulo. Ani ako sa Cebu. Nadakpan sa kurview. Kabangi ko ninyo. Okay ka dyan. Okay kayo. Nagsigi ka lang og tiktok Usa ayaw gayud pagmugtok Nagsiga man imong kalimutaw Isa nagbitbit ka man og bahaw Kung gusto ka lang malingaw Busai